Big time oil price hike ang posibleng musugat sa mga motorista sunod semana. Kay luyo sa nagpadayong kagubot sa Middle East tali US uban ng Israel ug Iran. Moabot sa kapin 7 hangtod 15 pesos kada litro ang usbaw sa presyo sa mga produktong petrolyo sunod semana. Base sa unang tulo ka adlaw sa trading karong semanaha, anaa sa 7 pesos o 9 centavos kada litro ang posibleng iusbaw sa presyo sa gasolina, samtang 15 pesos o 33 centavos sa kada litro sa diesel. Mamahimo pa kining mausab base sa resulta sa trading karong adlaw. Sumala sa Oil Industry Management Bureau sa Department of Energy, kini tungod sa pagsirado sa Strait of Hormuz nga maoy agianan sa pag-ship sa krudo. Hinuon bihangyo na ang DOE nga istagger o hinay-hinayon ang pagpatuman sa usbaw sugod sunod semana. Una nang nagpatuman og moabot sa 2 pesos kada litro nga usbaw sa presyo sa lana karong semanaha. Daan na sab miingon si Pangulong Bongbong Marcos nga ginakonsidera ang temporaryong pag-ubos o pagsuspende sa pagpatuman sa excise tax aron dili kaayo mabati ang impact sa pagsaka sa presyo sa lana. Matag adlawng Martes sa mosunod nga semana, ginapatuman ang pinal nga oil price adjustment.